nagasambit kaniya. Hanon ang Ginoo sa tanan nga nagasambit kaniya. Himayaw ko ikaw adlaw-adlaw, ug daygon ko ang imong ngalan hangtod sa kahangturan. Dako ang Ginoo ug gangay kayod siyang daygon, ang iyang kadako dili matukim. Hadon ang Ginoo sa tanan nga nagasambit kaniya. Ang Ginoo maayog maluluyon, dugay nga masuko ug dako sa kaluoy. Ang Ginoo maayo alang sa tanan, ug maluluyon sa tanan niyang mga binuhat. Hadon ang Ginoo sa tanan nga nagasambit kaniya. Ang Ginoo matarong diha sa tanan niyang mga paagi, ug balaan diha sa tanan niyang mga buhat. Ang Ginoo hadol sa tanan nga nagsangpit kaniya, sa tanan nga nagasangpit kaniya diha sa kamatuoran.